Ay, lamiyay pa utog ron, oy. Na! Ganara bang si Bautog, pre! Makaniwang ra pa na! Magpay, mga pitana! Sa ka ng imong giingon na mga pita, pre. Anak ra ba sila, pre? Kanang kape. Makabugog yun na. Uy, pre! Uy! Oy, pre. Maya, pre! Kailangan mo dali, pre! Unya, pre, unsa naman? Mato sa akong kanding ba, kay... Ato ko kay basig gahikog na turon ba? Unya, kita man tamo tatlo, dre! Ano naman? Nanto ko kay istorya ninyo, pre ba? Unsa man na, pre? Itong kailan ninyo, good? Kailan? Si Biloy! Si Biloy? Oh! Kuhan mo ko na. Siya ko nung adik. Na! Anong naadik si paring Biloy na? Butan ra man ka ito. Kadunggan naman ko na sa istorya, good? Ako si Biloy na. Tundi re. Tinuod. Gibalita pa na sa radyo. Tinuod na, kaya sa radyo na kung Na pre, di sa ako magdukay pre, kay matusol kanding pre, kay basig, matay na to. Oh, sige, pre, sige, pre. Sige pre. Na, pre, tinawag na, pre, kay radyo mangga. Balita og TV, pre. Tinood na, kay radyo na gunagod. Nato sa unahan. Pagtuon, pre. Ha? Ta, sige tinood na. Sige, naadik na gid ba? Pre. Uy. Mayo kay katagbuan na tres dalan pre ba? Basa ba ka pre? Ato kong dagat, pre, kay. Lasing nida ko itong dagat, pre. Uy, nara sige. Ay sa pre. Buang aso ni makakauban ba? Ano naman? Gichismis mo ka nga ikaw kuno adik. Ay, adik, pagyab. Oh, ambot lang kayo ako kalibutan na kay Igor mo ko na minaw pre god. Gatis ng tulo di ay, no? Maayo. Na, wa kayo kalibutan na gyud. Nga. Nara sige pre, wato sa kunto pre kay akong kandig gahi ko to. Sige pre. Ganun ka ingon mong tulong nga adik ko. Pre! Pura ra gyud bigay ingon ba na gyud, pre? Basig. Kalma na pre. Pre, Na. kalma na. Ay, basig na kapatay kong tawa nila. Balik. Ay, na. Ay, sus. So, what's up mga pads? Shout out na punta. Shout out kay Auntie Kristen, Vivan. Shout out dahil sa mga followers karon o may uto kaninyong tanan. So padayon mo sa pagsuporta sa mga. Thank you kayo sa nag-like and follow. Padayon mo sa pagsunod sa mga video. Thank you. Salamat. Og shoutout kay Kuya Jason. Please like sa yang page. O, ganahan mo lang to sa mong page. I-share na yung lang to biners. O, ayag kalimtin ninyo ang pag-share o ang pag-follow. Kung makapalo mo, pwede rin mo comment na pa-shoutout sa mga. I-shoutout mo na mo. Salamat! Bisag way ako ba ang balay, sige ra kog palanay na nagyapoy ni suporta gamay.